everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ano ko pinritso magpangablis ko kwarto? Sorry Renato ha. Nakakita man hinoon ko sa imong macho nga lawas. Pero, Hawa. Hawa din kay magilis pa ko. oy, sorry kaayo ha. Sige, ari-ari una ko. Ay, nakakita siya rin si mong lawas nga wa kay mga samad. Ang ginistorya piyara. Nagkabusar gina tigwa nga. May kalit yung so din eh. Ako sa aton rin. Ako sa istoryahan. Kalma lang. Ayaw pagkumpiyansa ni Toribia. Ako rin bahala niya rin. Ako siya nga riyon. Ngano man ka, Toribia. Nga ibabag kong gidag ka, let's among kwarto. Uy. Oh, Ayaw pagsaba. Pagsaba. ay, saba. Ngano lagi. Mura magkang nakakitag abat. Paminaw na ako, daday. Oh, Di ba kana si Renato? Gipusil man na siyang tasyo? bitaw. Kay nganong nangutan namang pamangkana ko anabe nga nahibaw namang tangtana nga gipusil na siya. Unya. Di ba kung pusilon ang tao? Naamang ginaisamad sa lawas, no? Ay, tural. Naagyod. Naunsa lagi ka, ay. Ay, kuan ba? Giadto na ko si Renato sa iyang kwarto kay ako untang kumustahon. Naabta na ko siya nga naghukas sa iyang sinina. Pero na-shock naman lang ko kay malagi siya samad pinusilan sa iyang kalawasan. Unsa? Tinuod ka, Toribia? Ay tinuod lagi. Di ba ang balita nga naigo si Stian og sa dughan, di ba? Bitaw. Pero wa mo ko'y nakitang samad. Uy, hala. Ay, siyempre, wa kay nakita, uy, tungod kay nasiguro yung plaster nga nagali. Wa man si plaster nga gibutang sa iyang lawas. Wa di ay. Sigurado ka to, Rebs. Ay sigurado lagi, daday. Wa gyud tat sa bisag gamay. Naibog manggani ko siyang lawas kay macho kayo. Agoy, Unya flawless pag yun kayo. Kaigat ba ni mong tiguwa nga ka ay. Pagtaro ganito to, Rebs. Ay, Lagi. Unya, gipapahawa dayon ko ni Renato. Mura ganito siyang nasuko na ako kay miditso ra makugsod. ay, wasid ka manok, Tok. Ay nagtuo man ko nga naghigda ra siya. Unya di pahuway. Kisa kung huna-huna, ako ra unta siyang dasigon kay nag-uulbi ang tanan sa nadangatan niya. Uy, basig na alim mo nga walang katuribya ay. Imposible nga, wa si samad. Mabukol ba gani tag tiraduron rata? Unsa na kanu maigot sa balas pistola? Ambot lang oy daday. Basta tinaw pag yun kog mata. Og sigurado gyud ko sa kong nakita nga wa gyud lagi siya samad. Sigurado lagi gyud ko. Na. Ala. Ay, So, nay nanok, Tok. Kadiyot kay ako blihan. Trivia. Oy, Jonel, ikaw manggudi ay ni. Kasi may ikaw ba naman din eh? It's me, Junel. Ikaw mong guday na ng daday. Oh, me, it's me. Tabion na ninyo kay napakudagang trabaho nga tiwaso na. Sige lang. Unsa may imong toyo, Jonel? Anong mediritso magkagsuod sa kwarto ni Renato nga wa manuktok og mananghid. Ay, pasensya na kaayo ha. Ako ra magud unta to siyang kumustahon og dasigon. Kay naguol ko nga naguna-una sa iyang kahimtang nga na siya'y samad pinusila ni Tasyo ba? Wa makayon si Renato si mong kinayara. Mao ba? Doon lang nako kay mangayo kong pasaylo niya. No. Dili. May na magsabot ato Ribia. Kung sa may imong nakita, takom lang. Okay? Di mahimo nga manabi ka uban ni bisan kinsa sud ni baya. Kay kung dunay mahibaw nga lain, ikay among paninglan. Nanghulga ka ba nako, Jonel? Wa ko manghulga nimo.
Hinon, di ka magmahay kung dungagan pa nimo ang imong mga sayop ining dapita. Nagsabot ka. Ha, Toribia? Utsaw man ako ini ron. Ang among mga sinia ni Tasyo tuwa na ba sa ilang mansyon? Di ko makasood dito tungod kay nabalik na sab sila si Renato sa ila, ha? Tiske. Paskang! Hindi yan sa Paskang. Ay, di malasa yan ang kinabuhi, Pero basinugma. So, ayan lang yun ako, gato dito. Mamalihog na lang siguro. Manlihog lang ko. Bisag idono lang nila ang among duha ka malita. Mayo! Uy, Mayo! kinsa man ang nangatawuran gagabi naman kayo. Pipito! Hala, nakilala ko. Hala, mga pulis. Nay, mga pulis. Ano maka? Ano sa magkailang tuyo? Iki. Ako nalay mo tubay. Ano sa iki? Akong kanaogon. Kaniyot, sir. Si Ana. Manaog na ko. Sir? UP? Ay, Sa? di mo tubay na. Ano sa problema? Niyami karon kay amo kang napiton sa presinto. Ha? Ganong ba rin, sir? Pwede bang pasabton una ko ninyo? Kung ganong inyo kong daton sa presinto? Ang imong suod gahigala nga si Tasyo nakaiskapo. Puso Sa kuyog na mo, ay laghaddo kay naarami mga pangutanan nimo. Ina, Oh, tanaw sir, Kuyog na mo. Kuyog na mo. Kaya na, bakuhan kira mo og statement. Gaw! Gaw! Nga naman si Glenda nga sa'yo man kayo nagdali. Gaw! Gaw! Oh, nga naman kagaw, magikutasan man kag maayo diha. Naibaw ba mas balita, Gaw? Karon lang? Unsa man balita agaw? Ang balita, Gaw, napu kuno ka piniriso ang nakaikyas. Usa na ini si Tasyo. Unsa? Sigurado kagaw? Oh, mo diha, lagi. ha? Ay, Jo! Unsa nang balita ha, Glinda? Jo, ang mga piniriso lagi kuno, Jo, nakaikyas apil sa Tasyo. Na! Mauna ni ron! Ginoo ko. Kakuyaw ko na ng balita agaw. Og abi ninyo, Gaw, ni mando na ang mayor nga kung kinsa to ang makadakop o makapatay sa mga piniriso, dunay reward nga madawat. Na! Maunay pag-ingnon! Nga si Kwate gisala nabita! Ang balita man kutyo, nga ang mga nakaikyas kuno, pulos mga notorious nga mga kriminal og naapil in town si Tasyo. Ginoo ko in town, uy. Unsaon na lang anak no? Tinuyuan na nila. Angel sab nga dead or alive sila. Pero para nako no, mas nindot nga dead or alive dito aron wala problema. Ang gobyerno ba? Wala problema sa mga kriminal. Pero di ba yato kriminal si Tasyo, Chuha? Ilam na Glinda. Oh, mapriso play siya og wasay daotang gibuhat. O sa pinigay mo ni Renato, amay din na. Nabayadaghang piniriso, Chu, nga waysa. Mao. Sakto ka. Bitaw. Oh. Pero nakasiguro ko nga si Tasyo sad-an gito. Oh, kanalang pag-ikyas dana, wa na. Di ba na guilty siya? Pero, dako na kayong sayop ang ilang gihimo. Kay, dili siya makatago sa mata sa balaod, oy. Manubag sila sa ilang gihimo. Nganong dali man sa taon kayong nakanunsyo ang mayor, uy, nga dead or alive, gyud. Natural. Nga himuong ginas mayor. Muhimo gid siya og aksyon. Ang angal mo sa og muingon ra siya nga dakpon na kutob. Mas maayo na pat yun. Ay, taon sab ni Tasyo. Hilom. Hilom da Glinda. Oh, dili kita angay maluoy ang mga tao nga sagbot sa katilingban. Okay raman siguro, Chu, og dakpon lang. Di lang sagpat yun. Kaya matag kay bagid sa tinud-an na yung rason kung nganong nahimo ni Tasyo ang tanan. Hagok ka. Ha? Hagok ka ka na mong katarungan, Glinda. Ko. Ang mga tao din sa ato, ha? Daghan ko og nadungog nga angay gyud nga bitayon si Tasyo. Kay kuyaw na kayo kung makaamong pa og mga inosente. Uni ano? Mao ba ni imong giingon nga makighusay ta sa taong kriminal? Namiska po naman gani kay gusto niyang likayan ang silot nga iyang nahimo?
Ano magkalo? Wa man ka makatingog diha aning isyu ha. Gusto na kong istoryahon ng hipi. Naunta. Di lang nilapat yun si Tasyo. Hatagan pa unta nila kay gayunan nga mabuhi. Huh, grabe sab ni Molo. Ang tanan, nahadlo kini balitaa. Di ikaw. Nakahuna-huna pag ka nga mabuhi sila. Napo sila ka notorious nga kriminal nga naghatag og akong hulga sa katilingban. Imo pa gyud silang kaluyan aron makabiktima na sab sila og laing mga inosente. Mahimo raman og ilang dakpon og balik. Basta di lang nilapat yun. Ha, katawa ng tanim mo, ana Loy. Naglibog yun ko kung anong ingon ana ang imong paglaban ni Tasyo. Wa ko mo laban niya Renato. Ang gusto na ako, nga dakpon lang og presohon. Para na ko, Lo. Nag-usik lang sa panahon kung naghatag og dakong kahasol sa gobyerno. Ang maayos mga kriminal nga sama nila ni Tasyo, bitayon gyud ug di nabuhion. Mulakaw ko. Asam ka, Lo? Adoon ako si Hippie. Og madiretso ko ngadto sa mayor. Pero Lo, Mag-istorya raw niya tago sa Renato. Hangyoon ako ang Hippie og mayor. Nga, di lang patyon ang mga ni-eskapo. Ilabi na si Tasyo. Di ako na. buang gining tiguang nga na. Mulaban gid siya ni Tasyo. Tanawon ta. Kung naa ka pa ba'y mahimo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.